Hallelujah, mabugnaw nga kabundagon mga igsoon. Salamat sa Ginoo kay bisan taliwala sa dili maayo nga panahon. Natakaron diri aron nagkatapok, nagkahiusa aron atong ipataas ang ngalan sa Ginoo. Amen. So ang uban wa diri labi na tong daplig dagat bitaw. Nagbantay sila sa ilang bahay. Kay unsa kay wa pa man jud nagkakusot pa man siya kuno sa balita no. So mao na nga ang uban wala dire, nga uban siguro tura sa kaluwasan ko sila katong mga taga dito dapit. Salamat sa Ginoo mga igsoon sa safety. Amen. Nga wala joy dili maayo nga nahitabo na to mga igsoon gibantayan ta sa Ginoo. Praise the Lord. So mga to ang hisgutan karon ako ding i-remind to ang kuan ni Kuya Romeo kanina no. Na siya ay nada ba meeting unya sa means unya ba to unsa oras sa ali human jud ani. Okay, kay hisgutan ang men's fellowship karong umabot hapit na. Okay? So padayon ta mga igsoon. Praise the Lord. So ang atoang tema nga atoang hisgutan karon giuluhan ni siya og ang sala sa katawhan posibleng rason sa mga katalagman. Amen? Akong balikaw na balinaw mo mga igsoon. Ang sala sa mga katawhan posibleng rason sa mga katalagman. Ito basutiyo na balang kasalatan. Ang itong teksto nasa Leviticus 26:21. Okay? Leviticus 26:21. Ano niyang pulong sa Ginoo mga igsoon sa Bisaya ta? Akong basahon diri ha. Leviticus 26:21 nag-ingon ang pulong sa Ginoo or Levitico. Ug kun magmagahi lang gihapon kamo ug dili magmatinumanon kanako, pahiagumon ko kamo bugang nga katalagman. Pito ka pilo sa gidaghanon sa inyong sala. Ang Diyos magapanalangin sa iyang pulong. Akong giyangitan manindog magampo ta mga igsoon. Praise the Lord. Kanimo labing gamhanan may gugmaon nga Dios nagaduol kami diha sa imong balaang presensya. Ubanan sa pagpaubos sa among kagalingon kay among giila Ginoo nga dili ka basta-basta nga Dios nga among gilagaran labing balaan kasatanan. Ninitnas kabuntagon sa dili pa namo pamalandungan ng imong pulong. Lord God, ako nagaampo nga ikaw magasusi sa among kasing-kasing Ginoo. Among mga hunahuna, among mga pagbati Ginoo ang kinasuluran namo Lord. Kung naay mga butang sa among sulod Lord nga wala ka nalipay pa sa ilo amin. Kung naay mga butang sa among sulod Lord nga mahinungdan nga imong mensahe dili mo tuhok, dili makadulot sa among kasing-kasing pa sa ilo amin. Andama among panudunan nga espirituhanon aron among masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo walay masayang, walay mausik. Lord, panalangini ang tanan nga naa karon diri na mati sa imong pulong. And then among gi-welcome imong balaang Espiritu Santo sa among taliwala nga may magdumala Ginoo. Ikaw nga among gisaligan tagay ni kaalam nga langit nun. And Lord, again among gi-welcome imong balaang presensya nga mulukok nining balay alampuanan, imong dihog, imong gahom Ginoo, imong himaya Ginoo nga maglihok aning tibuok balay alampuanan ug imong balaang dugo magatabon kanamo nga walay mga distraction sa kaaway in Jesus name. Tagay kalinaw sa pamumanahuna Ginoo aron walay laing ma-focus ug masentro ikaw lamang. Salamat daan sa kadaugan. Holy Spirit again, gi-welcome kanamo imuha rong panahon. Mao kini nga among pag-ampo amahan sa pangalan ni Jesus. Amen. Magapaglingkod ang tanan mga igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Kisay nagampo gabi nga proteksyonan sa katalagman. Daghan dito? O maogi na mga igsoon kay di lali kusog sa tiyak niya. Sayunan baga og maumao kadakon sa Pilipinas, kusog siya pero wag yun na sentro sa tuwa mga igsoon. No? So salamat sa Ginoo karon. Ato na bantayan mga igsoon nga mga katalagman ba nagsunod-sunod gid siya no? Kabantay mo? Nagsunod-sunod siya aside sa ingon sa pulong sa Ginoo nga ang katalagman igsoon naa gid ni siya kay usa sa sign sa end times nga nata sa last days na ay mga katalagman, na ay mga trahedya nga mapangitabo. Pero sa Bible igsoon naa say lain nga hinungdan sa katalagman. Amen. Mao ni atong gisgutan karon mga igsoon kay kung atong mabantayan sunod-sunod. Ani ta una sa linog. Kabantay mo tong linog, wala man siya ning hilom gyud dayon. Pila ka mga adlaw sunod unya na apoy lain nga dili aftershock another linog na pud sa somewhere in Mindanao basta gasunod siya anto ning abot ang bagyo nga naglunog na pud dinon ang Cebu no talisay grabe
Ako nakita, kasi nakakita sa mga post sa image sa Facebook. Bantay mo? Nga mga nindot kayo mga sakinan, bitaw? Nga ikaw ba nga nagtanaw, bitaw ka nga, ningabot po sa itong una-una, ba nga nangandoy kag sakinan, bitaw? Magurang sakinan, o, kapatong-patong na, murang junk shop. Yung bantay, no? Wa mapugngit, so, yan ako'y na dunggan, kay nagpatukpi mi ba, kami ni Itski dito sa Arinay Clarin niya. Dihay, nagpatukpi dito mga igsoon, nga ningingon siya nga, ang sakinan daw sa iyang ugangan, napil dito, kaanod kay SM, ang siguro lang SM, Tarisa, right na dito, SM ba ito, kay Sano, kay na daw, parking area dito nga, i-offer kung na katalagman. So, ang sakinan sa iyong ugangan, iyang i-parking dito. So, napil na isbaha, na ano daw mga sakinan dito sa parking lot. Mao daw nagpatong-patong, no? Daghan dito, tanan ko no, ha? Nangakuan, so mao na mga igsoon nga, grabe ang katalagman niya, aside from that, pagkuman na to, nanapoy hulga, nga nainigsod, maunang karon na ibagyo ron. Kusog hangin ron sa summer in Catanduanes, signal number 4, kung kita na o ganina, or 5 na ba ron. Naagit, so, ato mabantayan, mga ano maning gasunod-sunod ba ng katalagman, nga dapat mo post bitaw, kanya pahuway, so tatakay, ang Ginoo may gugmaon, kung dami kasi mo to, ang Ginoo may gugmaon. 1 John 4:8, our God is the God of love. Diyos sa gugma, pero anong iya maning gitugot? Di ba? Kung Ginoo pa, pastor, na igugma na to, dapat gitagaan nung datag higayon nga makabangon usa. Higayon nga, nabi daw pinakitaan nga, gipakita ko sa kong asawa niya, ang adlaw, at tanawalog, pila ba ito katuig, iyang pundar iyang balay, pero gigubara o pila ka oras or minuto. Di ba naman tayo mo? So nga na ba, dapat kung Ginoo daw, may gugmaon, dapat ning hatag sa siya time nga maka-recover. Pero anong ning abot na po, another bagyo, another baha, no? Igsoon atong pasultiyo ng balang kasulatan. Kung balik ko na itong teksto, Leviticus 26:21. Mo ba ni? Okay, live version. Ug kung magalakaw kamo nga bato kanako, ug kamo dili magpakalingaw kanako, pagadugangan ko pito ka pilo ang mga hampak sumala sa inyong sala. Lahi sa dirino, murag hayat kayo. Pwede rin sa kuha mga igsoon, giklaro dyan ang katalagman sa RCPB version. Ug kung magmagahi lang gihapon kamo, sunod, o dili magmatinumanon kanako, pahiyaguman ko kamo, dugang nga katalagman. So naay, another katalagman, dugang ba? Nanay katalagman, gahi gaya po mo ulo. Nanay katalagman, wag yan po mo patuo. Ang mga suwangog, sige rin pong suyop na ron. Ang mga palahubog, kada adlaw lagi po mahubog. Yung alam ito, di din mo mubian ang daotang binuhatan. Ang sa'yo ikaduha, next line, pahayagumon ko kamo dugang nga katalagman. Diri gahi, kay pagadungangan ko, pito kapilok ang mga hampak. Grabe. Nga resulta or consequence sa inyong sala. Diri, pito kapilok sa gidaghanon sa inyong sala. Mamaurag punto, iksunso. Naaday gitawagog, dugang nga katalagman. Kaya nga naman, ikso, kung atong tanawon yung katalagman nga naabot karon, gidugangan pa dapat, di paulay na. Atong igsoon, walang kasimba karon si GR mga igsoon, wash out man sila ito sa talisay. Kung pa siya kabalik trabaho, no? Dapat ang gipahupa ba? Gipahupa pa, pero nanapoy another katalagman, no? So, sa Bible igsoon, ay pulong diri nga, dugang nga katalagman nga ipahiagom sa Ginoo. Kung magpabiling gihapon ang mga katawhan nga magmagahi sa ulo. Kung sa'yo magmagahi, kanami daw ang Ginoo na mukaw na, kanami daw ang Ginoo nagpainumdum na napamaling na muna ko. Tinudaan ako pagpangalagad. No? Huwag man kayo klaro, mantinilang naman ko nimo. Ano, bitaw? Pero wag yung mati, mao na inay kitawag og dugang nga katalagman kay mao ni akong gibalik-balik igsoon usahay mag-create ang Ginoo, magmugna ang Ginoo og sitwasyon igsoon nga usahay sakit para nato. Pero kana nga sitwasyon mao di ay maghatag nato og kana bitaw kanang pagkapukaw pa nga mobalik ta sa Ginoo. Nya di pagyapon pa to nanapoy lain igsoon nga katalagman according sa pulong sa Ginoo. Unya ang last line gidaghanon sa pito ka pilo sa gidaghanon sa inyong sala. So kung ato ni siyang pamalandungan ug maayo igsoon ang katalagman resulta sa sala sa mga katawhan. Amen. Kabalo na ta igsoon kung unsa atong anihon. Muani ta og dautan mupugas ta og dautan muani sa ta og dautan. Di man pwede nga magpugas ta og dautan unya muani ta og maayo, no? Magpugas ta og dautan muani ta og katalagman. Mao nang naay gitawag og dugang nga katalagman. Kay mga katawhan sa Dios igsoon, ang mga taong dautan bisag ipahinumduman na sa Ginoo igsoon, wa gyapon patuo. Amen. So mao na hinungdan nga naay kasugkot kapungod sa Ginoo.
Kaya nga naman, dili aron puhon tanan. Nay nangamatay sa Cebu igsoon. Kisay nakatanaw sa latest o pila yung nangamatay. Huwag nakabanta, baligta, o pila. Kaya sa katong nakita na ko sa last, pero kanong sa ato, mga adlaw, 40 man to kapin pa. Nya, wap ato, mao pa tong adlaw to. Ha? 140 kapila? O, dapiti ning saka, pag yun no? So, dili man inoong tanan, nakabato na ng kamatayon. Pero nag-warning ang Ginoo. Kung dili mo muundam sa inyong binuhatan, nga wa ko malipay. O dili ko ninyo simbahon ang buhi nga Diyos, ang tinuod nga Diyos, igsoon, nga dili makita. Balikan, gyapon tamo, tanawa, himbalik gyapon. Amen? Himbalik gyapon, igsoon. So, nako'y share nyo nga story, igsoon. Kinumdo mo sa naitabo sa Sodoma o Gomora. Ang Sodoma o Gomora, igsoon, dako nga syudad. Dili, bagyo o lunok ang gipahamtang sa Ginoo nila. Apan, unsa man tabi? Nag-uwan o? Kalayo o kasupre. Grabe, igsoon. No? Sobra pa sa linog. O sobra pa sa unsa man nga mga trahedya. Mo may ginagrabe nga trahedya, igsoon. No? Gipawanan sa Ginoo, kalayo o gasupre ang siyudad sa Sodoma o Gomora nga naman. Tungod kay ang nagpuyok dito. Grabe kadautan. Grabe nga naglunang sa sala. No? So, posible yun ay igsoon nga ang katalagman, resulta. Kaya ang mga katauhan nagsigi og lunang sa pagpakasala. Imagine igsoon, no? Minghangyo si Abraham sa Ginoo. Una, Pilato yung gihangyo. Kasi nagabasa ni. Pilato katao nga gihangyo ni Abraham nga kung naay mauni siyang mga numbers ani mga tawana o pila ka tawo nga ni. Imo ba gihapong laglagon ang Sodoma o Gomora? Una igsoon, imagine ha, duha niyo big city, Sodoma o Gomora. Pero ang unang hangyo ni Abraham igsoon 50 ka tawo matarong. Imagine, ma-imagine mo igsoon og unsa kadautan. Walay nakapingon ang Ginoo, sige, kung makakita ko Abraham og naay 50 ka tawo nga mga nagkinabuhi nga matarong kat mga righteous, dili na ko lahuson pag pahamtang og silot ang Sodoma o Gomora. Karon mga igsoon kay wa may nakita ang Ginoo, nagpaubos siya sa 45. Niingon na po si Abraham, pananglitan kung adunay 45 ka mga taong matarong, ilahos pagyapon nimo og silot or pamatyon ang mga tao sa Sodoma o Gomora. Ito ba sa Ginoo? Dili gyapon kung makakita siya 45. Karon igsoon kay nagpadayon man jud ang Ginoo sa iyang plano, niingon na po siya. Pananglitan na po, nihangyo na po si Abraham sa Ginoo. Kung adunay 40 lamang, imagine grabe no? 40, pero duha ni sila no, Sodoma o Gomora. Mihangyo si Abraham nga, pananglitan Ginoo, pananglitan Amahan ay 40 lamang. Ka mga tao nga matarong, imo pagyapong silutan ang Sodoma o Gomora. So ito ba sa Ginoo? Dili. Ilikay ko sila. Karon kay mga kabantay ito sa Abraham, baka nagsigi, pagyapong lakaw ang anghel ba, padung na dito sa syudad ba. So niyangyo na po siya, 30. Grabe gamay na juga ni 30. Sa inyong lugar ka mga igsoon, lain-lain man tawag baryo karon. Nabaghay 30 nga makaplagan dito nga mga tao nga nangalangad sa tinuod nga Dios. 30 pero way makita ang Ginoo nga 30 igsoon. Hanto ni paupos na po 20. Pero pila ni sila ka kuan igsoon, lugar Sodoma o Gomora. 20 ang ipangayo ni Abraham. Ang resulta, wala gihapoy 20 ka tao nga nangalagad sa Ginoo nga nagkinabuhi nga matarong. Hingobos pag-irigson ni ngani ang Ginoo. Dili na to makita nga atong Ginoo manuluyon. Amen? Amen ba? Gabi sa kaniadto nakitaan mi ni Brother Creek sa una nga nagsigi mi swatog sa una pero ang Ginoo nagtanaw manuluyon. Imagine na last nga hangyo pulo. Grabe na ginampo kabuk igsoon. No? Sa kabaryo, grabe na gina. Ang sa kabaryo, no? Kuha kayo sa kabaryo, pero kanil mga igsoon, Sodoma o Gomora. No? Duha ni sila ka siyudad igsoon. Unya, ang gihangyo ni Abraham sa last, Ginoo, mauna ni, muhangyo, pwede ko ni mo. Nagpakiluoy siya ni, ngayon sa pasaylo. Kung galing, makakaplag kag pulo lamang katao nga matarong, imo bagihapong sunugon o laglagon ang siyudad?
Kasi tubag sa Ginoo, dili niya laglagon, no? Iyang spare igsoon ilikay sa kadautan ang syudad, pero walay supo pamalandungon, walay nakit-an ang Ginoo nga pulo ka tawo nga matarong. So imo may imagine igsoon kung unsa kadautan ang lugar. Mao utong tungod kay wala may nakit-an ang Ginoo nga bisag pulo lang ka mga Kristohanon. Kay mga tao dito lang naglunang sa kasalanan igsoon. Kung inyong i-search ang history sa Sodoma o Gomora, grabe ang kaulag atong gapita. Nga naa pa rin mga igsoon nga mga lalaki o lalaki magkikilawas, babae sa babae. Nga naa pa dito mga igsoon nga mag-unay ang ginikanan o anak. Nga na bitaw, ingana kadautan ang mga tao ditong gapita. Maong ipaulanan sa Ginoo o kalayo o kasupre ang syudad sa Sodoma o Gomora. Meaning mga igsoon, ang sala maoy hinungdan sa katalagman. Sa atong naitabo karon igsoon nga ang katalagman ang sunod-sunod. Wala pa ta kabalo o unsa pa gyud na diha igsoon, nagsunod-sunod sila. Ang Ginoo na ay mensahe. Amen. Kung ato ni siyang pamalandungan igsoon, mao ni siya ang tawag sa paghinulsol. Tinud-anay ang paghinulsol. Ang Ginoo igsoon mao na hinaog og ningwali sa mga katawhan kay dili patuo walihan sa mga alagad sa Ginoo. Sige mo naog ko uban sa katalagman. Siya ro di mo makahinumdum nako. Amen. No? Mao na sa igsoon, mao na ang posible nga hinungdan sa katalagman ang mga sala sa katawhan. No? Unsa may solusyon? Mupura na igsoon aron maulay tag sayo kay mao ba ni request ni Maluring? Bitaw. Ang solusyon ani mga igsoon para muundang ang katalagman or para mahunong ang katalagman unya naay gitawag o ibalik bitaw ang gitawag o kaayuhan sa yuta or yes sa tuang palibot sa kalibutan sa Pilipinas. Kabantay mo grabe man ang Pilipinas karon, grabe jud kayo, no? Aside na ng isyu sa korupsyon anang gitawag nilang blood control, di ba? Grabe, daghan kayo, katalagman. Basin usa siguro na sinungdan siguro, mga corruption sa mga leaders ba, no? So naay consequence igsoon unya daghan na damay igsoon. So ang solusyon igsoon walay lain na makita sa 2 Kronikas 7:14. Okay? Mao ni ang solusyon. 2 Chronicles 7:40 ang solusyon mao ni 2 Kronikas 7:14. Mao ra gyud ni ang solusyon igsoon. Aning katalagman, kung ang akong katawhan nga akong ginganlan sa akong ngalan, una nga solusyon. Ako man nagisuwat rin. Una nga solusyon igsoon kaning mudangop pa ni, mudangop unya magpaubos unya mubi. Una, kaning mudangop igsoon, no? Ang solusyon igsoon sa akong bersyon kay tahi magudiri RCBB. Ang unang solusyon igsoon aning katalagman igsoon ang mga katawhan mudangop sa tinuod nga Ginoo. Amen. Sa mga nagwali ko sa ingod, igsoon ni aking mga gabi sa diyang nag-Bible study ni. Ako at yung i-emphasize igsoon nga kita ning respeto man tawag relihiyon. Pero makaw ni, paminaw mo, tanawa ko. Usahay ang atong giampo, dili, wala gitubag sa Ginoo. Kay imbis ang atong sangpiton si Kristo, lain man ang ngalan nga atong gisangpit. Tinuod mao na usa sa sayo. Kaya ningon ang balang kasulatan nga walay lain nga ngalan sa silong sa langit o sa yuta nga gitagaag gahom sa Dios Amahan. Ngalan lamang ni Kristo Jesus. So wala tay angay laing dangpan sang piton panahon ning katalagman. Hesus Kristo ra gyud. Amen. Nya na may wata kita mo respeto man sa uban nga mga gituhan. Na may uban maingon nga kamong mga laing sikta, no? Naglahi pero tari man gumadlong basta nas Biblia. Kamo mga laing sikta, kamo mga laing tinuhuan, kamo mga born again, wa mo'y batasan. Kaya ba mo nga nawa tayo batasan? Kaya di daw mo agi sa inahan. Nga naman kung nga di mo agi inahan, nga wa may Jesus, nga kung walay Maria. Si Maria, ikso, tinuod, nga dito gikan nagpakatao si Jesus, pero dili siya lalang, dili siya resulta ni Jose. Resulta sa Espiritu Santo. Kung gusto, tanawa isa na, kung si Maria gibalyo pag ni Jesus nga tinuod niya inahan, kung ibalik ko na, nga nung sa diyang gilansang sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo, wa man siya ingon nga, Ma! Nay! Mami!
lantawa ang mong anak, pero sa giingon ni Jesus, ikson, babae! Di ba na-insulto kung isinangistin ingno ni Rusto mo? Hoy, babae! Di ba na-insulto? Di ba? Di ba na-insulto? Kung si EJ manawag kay sa mama nga, babae! Padali ko, kwarta ni babae, kaya naarap ako, pero no, this is na mo. Insulto na. Pero si Jesus mismo, Ginoo, wala na niya gisampit o amaha, inahan. Ma, nay, wa siya mo ingon. Ni Maria kung dili, babae! Tanaway mong anak, at imanay mong anak. Okay? So diha na to daan mapamalandungan. Nga di yun ita pwede moampo o mosampit magpakitabang ni Maria. Even si Maria kinahanglan kaluwasan. Mao na itinuod. Nanginahanglan siya ni Jesus. Una din yung solusyon, ikso na rumundang ng katalagman. Mudangok! Asa mudangok? Sa Ginoo. Daw. Jesus reigns. Isa mo lahi nga itong panik so. No? Kinumdum ko ni ay kauban ko diri kay wa misimba kay duol og dagat ba. Sa una pastor kay daghan kay kapitan no. Ani una og wa ko na matubag bali na pud sa lain ambot og karelet bang uban ni daghan man kuno kayo nagapuan. Primero pak wa pa man itubag bali na pud pak. Wa pa gyapon bali. Daghan kay na mo surat ta sa ngalan ni Ginoong Hesus kay wala lain. Matod pa sa buhat igsoon nga ngalan nga gihatag sa Dios ang makabaton tag kaluwasan. Kaluwasan gikan sa tong sala o kaluwasan gikan sa tanang katalagman. Ngalan lamang ni Kristo Jesus. Mao na dampan na to. Hantod masayop taog dangop. Walay katubagan sa itong problema. Kailain man itong gidangpan. Imo ng pulong sa Ginoo mga igsoon sikan Kronikas City 14. Kung ang akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan, mudangop. Una mudangop. Mudangop din ano? Ha? Ako sa kanang konbinsay, kanang ukba ko na nyo diya, kanang green nga Bible. Tanawa diya, mudangop lagi. Okay? Mudangop. O, mahali una ko yun, mudangop. O, mahali una, mudangop ta. No? Asa ka mudangop? Asa ka mudangop? Kinsa man ang atong dangpan? Hesus Kristo, si Jesus, ikson. Anak ang mudangop, niya sunod ikson. Kaning, sa sunod nga linya na ka. Pagpaubos. Okay? Mao ni solusyon ikson para mo lurang ang katalagman o mapugnan ang katalagman. Una, mudangop, ikaduha, magpaubos. Unsa may pasabot ang magpaubos. Magpaubos, it means ikson nga. Kung ano natin mga kapakyasan, atong ang kunon. Magpaubos ikson nga. Kabaw ka nga nakagibuhat nga dili mayo, mangkon ka Lord mauni. Once atong ikumpisal ang atong sala sa Ginoo, ebidensya na nga nagpaubos ta. Ginoo mao gyud ni Ginoo. Mangkon ta ba? Lord, kabalo jud ka nga layo na ko kay nimo. Lord, kabalo jud ka nga wa na ko'y panahon nimo, mao na sign sa pagpaubos. Amen. Mudangop, magpaubos. Sunod ba? Mubiya sa ilang sala. Mubiya. Di pud ka pwede mudangop, mupaubos pero di ka mubiya sa sala. Amen. So ato ni siyang i-summarize ikson. Nagtawag ang Ginoo sa mga katawhan o pinud-anay nga paghinulsol. Amen? Dili nang igura, nagbasol. Kaya ko nang balik-balik ikso. Usay ma-fake na to ang ato ang gihimo ba nga naghinulsol. Talabi nang nakakadri sa tuba. Lord, pa sa inyo. Grabe, hilak-hilak. Luhod, ilang-ilak, hayang-hayang, kubkob, takilid-takilid. Nag-abot ang luha o sipon. Nangayo pa sa ilo sa Ginoo. Pero paggawas sa simbahan, nimbalik sa binuhatan nga di mayo. Kung pasabot, nagbasol na to. Wakto ng hinulsol. Amen? Ang ipangita sa Ginoo ito, mga niya mga solusyon. Una, mudangop ta ni Jesus, niya magpaubos. Mangkong tatong sala, Lord, mauni ang gibuhat. And then, mubiya. Di kay igor na to isulti, Lord. Pasiluha ko, Ginoo. Kabaw na kaginoo ang kaniyang lawas, mangita yun siya po para namo ni tulong ni Barbabia kay ubang mga swamog sa una, wa man nanimba karon. Lord, pasayloa kay Lord nga ang sa una akong gidagmalan akong lawas gidaot nga mao ni ang templo nimo. Pinagi sa illegal nga droga. O karon Ginoo nagaduol ko nimo ako ning giangkon, wa na ko ning gidinay Ginoo. Pasayloa ko. Ni gumana na di na ko kamusuyok. Mao nay gitawag og mo talikod or mo biya igsoon. Okay? Sunod ka linya. Basahan. Basa ko yan. Sunod ka na. Sunod na lang mubiya. Kusgan. Mubiya sa ilang sala. Patalimugan ko gayod sila o kasayloon sa ilang mga sala. O
ibalik ko ang kalagaya sa ilang nasod. Amen. So, okay? So, yung imon, ato ning buhato ng tuloy. So, mudangop sa Ginoo, magpaubos, kunya mabiya sa atong mga sala, patalinghugan ta sa Ginoo. Kung dili, kumplito ning tulo, puro na ta mudangop. Nya, nasayo, patulog dangop, ibig si Jesus, lain ang gidangop. Nya, nagpaubos kinta ita, pero wag galit ta mabiya, di niya punta, patalinghugan sa Ginoo. Apan kung mudangop ta, magpaubos, mobiya sa atong sala, patalinghugan kasagta sa Ginoo ang nakanindot, ibalik ang kadagaya sa atong yuta. Di ba? And I will heal their land. Amen. Naay kaayuhan, naay kadagaya sa atong yuta, sa atong baryo, sa atong lungsod, sa atong nasod. Kung ang mga katawhan sa Diyos mo dangop kaniya, magpaubos kunya mo piya sa daotang binuhatan. No? Maunay solusyon igsuon. Maunay solusyon igsuon para mohupa, no? Para mulurang ang katalagman. Dapat igsuon. Kaning giingon sa kaya ato ni siyang kung ato ni siyang imo igsuon, modangop ta sa Ginoo ni Jesus. Jesus ilan? Jesus. Kanya magpaubos ni mobiya sa itong mga binuhatang daotan. Ang resulta na to mahitabo aning Jeremiah 26:13. Basa ko na kuan ko na Jeremias 26:13 ako ang Bible reaction nga naa ko nagaingon diri. Ang Jeremias 26:13 ako ning gi-share sa mong Bible study. Ningon ang pulong sa Ginoo, kinahanglan nga husbon ninyo ang inyong pagkinabuhi ug ang inyong mga binuhatan. O kinahanglan tumano ninyo ang mga pulong sa Ginoo nga inyong Dios. Sunod, kung buhaton ninyo kini, dili ipadayon sa Ginoo ang pagpahamtang sa katalagman nga inyo untang nga iya untang ipahamtang kaninyo. So, posible igsoon nga mapugnan ang katalagman. Ibutan talag na namay katalagman doon. Singan na yung bagyo, uwan. Pero wala lagi uwan. Ang umang dapit na uwan-uwan. Salamat sa Ginoo kay siguro na ay mga sobra 50 ka mga nangalagad sa Ginoo din sa Bohol. Kita nawa. Di ba? Kung ito basihan ang balang kasulatan sa Sodoma o Gomora, wa yun nakakaplag ang Ginoo 50 ka buok nga matarong. Pero ang Bohol siguro, salamat sa Ginoo nga naay sobra 50 yun siguro. No? Mauna nga, imbis nga sa bagyo uwan, pero ay uwan. O abot lang inyo niya, pero ato nakita nga murag ako ang safe ta ba, no? So ingon ang pulong sa Ginoo mga igsoon sa Jeremias 26:13. So ang atong taligda ng atong mga daotang binuhatan unya magbag-o ta mag-usab ta sa atong pagkinabuhi, magsubay na ta sa pulong sa Dios. Unsay gingon dia? Dili niya idayon ang katalagman nga iya untang ipahamtang nato. Kaning bagyo nga ngalan uwan, katalagman man ni. Wala kay bawig son kay nay mga tagna-tagna nga basin na apay napa kunoy posible nga katalagman linog baron or bagyo. Kinsa nagkabas ka dungog atong mga propesiya hangtod December ba to? Ha? Oh, nya unsa pa maron? November pa maron. Kung matinuod nya tanawa, ang katulog ang nagpropesiya na kay tinuod tanan. Kapag tanawa ang iyang gipropesiya na tinuod naanay sig na viral kay na ako na iwa matuman, pero ako nakita yung nga na tinod niya, butang dalang og tinuod ni siya nga hanto December. Atong kupta ng balang kasulatan. Kung mga katawhan sa Diyos, mubalik niya. Mga lagad niya nga seryoso. So, ingon sa Jeremias, dili niya ipadayon ang katalagman nga iya untang ipahamtang nato. Pwede di ay di malahos ang katalagman. Sama ra na igsuon sa katong sa disco na to kanina nga ning share kong asawa may tungod ni Haring Ezekias. So nga so Bisaya ro? Ezekias, okay niya. Hezekiah man siya sa English to. Miadto si propeta Isaiah sumingon sa hari, pangandam hari, kay mamatay na ka. Di ba? Apan igsoon tungod kay si Ezekias igsoon. Usa ka tawo nga magtarong, tawo nga may nadlukon sa Ginoo, tawo nga nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Ang iyang gihimo ning luhod niya tubang sa bumbong niya ning hangyo sa Ginoo. Niingon siya, Ginoo, hinumdumi in taon nga mauni mauna nga sige kong tambo og Bible study. Hinumdumi in taon nga mauni Ginoo. Nangalagad ko nimo, Ginoo, hinumdumi in taon nga ning buwag jud ko sa pagkapalahubog sa syabo ug unsa man nga bisyo. Kaya ako kam ikaw akong gisunod. Hinumdumi ang akong pagkamatarong. Ug mao to mga igsoon nga si Isaiah sa diya pa sa palasyo, wa pa siya kagawa sa palasyo igsoon. Mingon ang Ginoo niya, balik ka si Ezekias. Ingna nga akong nakita ang iyang mga luha ug akong nadungog ang iyang pagtuaw.
Ug tungod sa iyang hangyo kanato akong punano 15 ka tuig ang iyang kinabuhi. Imagine 15 years dako na kay na. Ang Ginoo daigson mahangyo pa. Bisag iplano na sa Ginoo ibutang talang nay umaabot nga katalagman. Apan kung ang iyang mga katawhan igsoon nga mga backslider katong mga katawhan nga nabugnaw na sa pagpangalagad sa Ginoo mamalik mo angkon sa sala mo talikod unya mo balik sa Ginoo. Pugna niya di niya ipadayon ang katalagman. Amen. Di niya ipadayon ang katalagman nala sa pulong sa Ginoo. Oh, sige ingon diri Jeremias 26:13 kung buhaton ninyo kini nga mubiya na tas pagkadautan nga magkinabuhi na ta nga nagsubay sa pulong sa Dios mao ni ang resulta dili ipadayon sa Ginoo ang pagpahamtang sa katalagman nga iya untang ipahamtang kaninyo. Wala gud ta kabalo igsoon nga tungod kay daghan kay nagampo sa Bohol mga Kristohanon mga tinud-anay nga nay kahadlok sa Ginoo. Kabantay mo kato kung bagyo nga nakalunok sa Talisay niagi man sa tuwa pero diris babaw kay before to siya ning abot kong bagyo nagpatuol nanawag ko sa station nanawag ko sa police station niya matod pa sa kung kaistorya ng pulis nga pastor ang bagyo nasa taas pero di ta makumpiyansa kay basin maperihan ni sa audit kay nasa taas pero ning abot sa yuta kuno pag landfall pero igsoon wala joy kana bitawng specific place jud bitaw nga ning landfall gid sa kuan sa Bohol nagpataas jud pero dito ning igo sa Cebu wa gyud ta kibaw igsoon kung naa gyud nagampo nga taga Bohol nga mga gihilakan nga mga tao nga duol sa Ginoo kay saad man gud sa Ginoo dili ipadayon sa Ginoo ang katalagman nga para unta sa tuwa. Amen. Apan igsoon di buta ngay mabalaka kung malahos magayon nga talagman kay di ako diri ang pulong sa Ginoo nagingon sa Salmo 1:6. Hapit na ta. Mao ni mga bersikulo nga atong kuptan igsoon panahon sa katalagman, no. Ngano matlok mga okay? Ingon si David sa Salmo 1:6. Paminaw mo, bantayan sa Ginoo ang mga matarong. Apan kalaglagan ang dangatan sa mga makasala o dautan. Ibagang talang igsoon kay pagtanaw sa Ginoo, dagan pa kayong mga swangot diri, dagan pa kayong mga dautan diri. Di gyud ni pwede anak nga ako ning pugnan ang katalagman. Apan sa diyan mo abot ang katalagman ninyo sa yung ingon dire bantayan ko kamo meaning luwason ta proteksyonan ta sa Ginoo taliwala sa katalagman kinsa na kasi natin sa proteksyon taliwala sa bagyong Odette. Amen. Kanila atong simbahan igsoon kabalo ka mo igsoon nga paghuman sa bagyong Odette daghan ang ari dire napagay wala na sa atong church igsoon ni Marit ning ari dire kumusta si pastor pagtanaw yan natin nga nala wala ginalaksi sa kung sa kasin di man dito si Brad Bobby nagtanaw-tanaw niya ito kay wala pa man ito ikuan Brad no niya nagtanaw-tanaw wala pa ito kanang nga niyo si nga nani kisamit niya nagtanaw yung Brad Bobby rito ba sa pagsimba ang hangad ni diri nga nailupi wala pa dito mga kuan ba nakita mo nga ang diri lang dapat kuan nani lupi ra na pero tungod igsoon kay ning saad ang Ginoo bantayan sa Ginoo ang mga matarong. Ibutang dalang igsoon nga daghan jud kayong mga dautan ug dili pwede pugngan sa Ginoo ang katalagman. Apan tungod sa saad sa Ginoo nga iyang bantayan ang mga matarong bisan igsoon og naapay super typhoon moabot. Proteksyonan ta sa Ginoo. Mao nay nakanindot kung kita naglakaw nga nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Bantayan dita sa Ginoo. Kanang lupida na nagtumba ng kilid nganong wa man mapusa diri simbahan. Di aman ito lupida, pero wag yun ikaw din na rin sa kilip. Nga samtang natumba ito igsoon. Naglakaw mo si mami diri, si mami ito buhi ko mahinay kayo nagkaw. Bagay agad ni Gerald nagagagato. Apo ni ng Esther. Giagap diri kay si daddy kay kalmar mo kay wa man ni kanlukan mamatay. Naghuam pa ni siya ng jacket ba. Ya sige gampo rito mami sige pandong. Ingon si mami. Uwan naman di, uwan na. Uwan na day, ingon daddy, uwan na day, wa man siya kaibawan ng uwan na kay naghupa, yung jacket. Paghangad ni daddy, wa na day atok. Uy, wa na day atok. May baglinta diri sa grabe so protection sa Ginoo. No, wa na unsa si mami, nya katong paglakaw niya diri ni tumba pag yun. That time no, ana nga time nga naglakaw siya natumba ang lupi pero diara sa kilid.
Kay kusog naman kayo nga bagyo, giagap niya, nimbaha pa na, ni overflow niya itong kanal, ning sulod sa balay, naginubig pa niya ito, sila Rustom. Kita ito, uban na ito, huwag magkato pa doon, no? Simer, katungan lang Simer. O niya, sila, iti ito, kay dito man nila, Lola Ime. Grabe, pila kalubi, anang luyo, ikso, pero wala dyan ning tumba sa bahay na ito, ikso, na mangga, nasagang na kuwan. No, na mga natagak na mga dagang, mga bunga sa lupi, pero di dyan mo ikaw sa glass, ingana ang pabor sa Ginoo. Kadaghan bunga itong mga lupi, itong dito sunahan, ikso, na nang lutaw, diha ragyod sa pan niya, di po mo ikaw sa glass, anas kilid, anang mga kuan ikso, kanang naay kahoy, wala mo ikaw sa bildo, diha na to, na sinati nga, tinuod ang pulong sa Ginoo. If ever ilahos man sa Ginoo ang katalagman, kaya iyang nakita nga mas daghan jud kaayo ang mga nagpatuyang sa kailayan kadautan, apan di ta angay mabalaka. Amen. Kaya iyatang luwason taliwala sa mga katalagman. Amen. Safety ta. So nganong mahadlok man ta, og naay mga hungihong nga napay mga moabot nga kadalagman, napay bagyo, napay linog, na kunoy daghang fault line, unsa pa man diha, di ta angay mahadlok kung kabalo ka sa imong standing karon nga ikaw naglakaw nga matinud-anon, mahinadlokon sa Ginoo. Amen. Kay kabalo man ka nga ang Ginoo matinud-anon sa iyang pulong nga bantayan niya ang mga matarong uning saad, usab siya sa Salmo 23:1 nga siya atong magbalantay, walay magkulang kanato. Amen. Napag-isumpay na bisan pag maglakaw ako sa walog sa kamatayon. Ang kanang katalagman, kamatayon na di na joke. Apan bantayan ta sa Ginoo, igsoon. Basta nagkinabuhi ta nga mataro. Amen. Ingana, no? So ang mensahe sa pulong sa Ginoo karon, igsoon. Ang katalagman posible nga resulta sa sala sa katawhan. Ang solusyon, igsoon, para maundang ang katalagman, kung ang katawhan sa Ginoo mudangop niya, way laing ngalan nga sagbito na Jesus, mudangop unya magpaubos mo angkon sa sala unya mo talikod mo biya sa daotang binuhatan. And that time igsoon ayuhon sa Ginoo ang yuta, no? That time igsoon pahunungon sa Ginoo ang katalagman. Unya og naa may katalagman nga nagpadulong tugngan sa Ginoo di ilahos. Ana ra igsoon. Apan igsoon taliwala ni ng tanan kung ilahos manggali. Kaya ang Ginoo ra may nasayod sa tanan. Kaya ganin mo ni mga igsoon kung makita sa Ginoo nga wala pagihapon makaamgo, makahinuklok ang mga katawhan. Posible nga ipalahos pagid sa Ginoo na pay mga katalagman kay gusto sa Ginoo mga igsoon nga mapukaw ang mga tao. Kaya sa doy ingon sa pulong sa Ginoo igsoon nga wala man siya ingon nga nagdugay-dugay sa pagbalik. Kay siya nakabasa ni apan iha jud ang gituyo igsoon nga wa siya magdali kay gusto siya nga wala untay mga laglag kung dili ang tanang katawhan maghinulsol. Ingana ka may gugmaon ang Ginoo. So kung posibleng para sa Ginoo igsoon ang kaning katalagman karon nga atong nasinati mao ni ang instrumento para ang iyang mga anak nga nangawala aron ang mga badlungon, ang mga dautan, mga adik-adik, mga kriminal moduol sa Ginoo magbag-o. Iya ginang ipadayon ang katalagman. Apan di ta angay mabalaka. Nga naman, pastor, kay nagsaad ang Ginoo nga iyang bantayan ang mga matarong. But pasabot ikson taliwala sa katalagman, taliwala sa bagyo, linog, or unsa man, lunok, baha, trahedya. Kung nagkinabuhi ta nga matarong, bantayan ta sa Ginoo. Salmo 91. Basahan na pagkanunay. Maunay, basahan karon ikson. Kaning mga katalagman, try to meditate that word, Psalm 91. Basahan, diha ni mo ma-feel ang security. Diha ni mo mabati ang kasiguraduhan, igsoon. Nga way laing pinaka-safety nga dapit. Ang dapit kung naata sa presensya sa Ginoo. Ano mahadlok madalang katalagman? Amen? Nga mahadlok madalang mga bagyo, super typhoon, mega typhoon, signal number 5. Nga naman tayo Ginoo, nga mas dako pa sa bagyo. Amen? Amen ba? Dako kaya ito Ginoo mga igsoon. Pero tungod lang kaya ang bahay ni Israel igsoon, kuan raman to yung gibutang dito, nagsigira man to sa tabil-tabil, nanagid siya puyo dire kay isod po dito, magdublihan na no? Ana ba no? So, ana na sa mga igsoon, no? Dinta ngay mabalaka panahon sa katalagman. In every storms, in the midst of every storm, igsoon, we don't have to worry, nga naman. Because we have
abigan igsoon nga dako pa sa storm, sa typhoon, dako pa sa linog, ug dako pa sa mga katalagman. Ang atong buhaton ato lang padak-an ang atong pagtuo sa atong dako nga Dios. Amen. Manindot ta mga igsoon. Hallelujah. Atong awitan ang Ginoo niya, ato siyang pasalamatan tungod sa iyang kamaayo, tungod sa iyang protection. And if ever itugot man sa Ginoo nga naadyoy katalagman, moabot pa. Itugot man sa Ginoo nga napadyoy bagyo, napagyoy linog, igsoon atong kuptan ang saad sa Ginoo. Ang saad sa Ginoo sa Salmo 1:6 nga bantayan sa Ginoo ang mga matarong. Ang Yahweh para bantayan ta sa Ginoo magkinabuhi ta nga matarong nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Kay butang talaga itugot sa Ginoo ang katalagman. Apan safety ta, taliwala nining tanan. Tungod kay naaman ang Ginoo kanato nagbantay igsoon. Igsoon mao niya atong timan-an. Ang pulong sa Ginoo nga dingon, mahanaw man ang langit ug ang yuta apan ang iyang pulong mubarog magpabilin. Og saan ni sa Ginoo mga igsoon, i-claim ni dapat Salmo 91, Salmo 23:1 o kaning Salmo 1:6 nga iyang proteksyon naa kanunay kanato. Ang next line aning Salmo 1:6 igsoon, apan kalaglagan ang dangatan sa mga masasala. So ang posible nga mag-suffer sa katalagman o sa trahedya ang mga makasasala. Apan ang katong mga matarong bantayan sa Ginoo. Atong balikon igsoon, gisultian na sa Ginoo karon nga sa panahon karon nga daghang katalagman, walay lain nga pinaka-safety nga dapit ang presensya sa Ginoo. Hallelujah.